Kung hindi na pasantay yung anak, ato lang niya may mawala, ato lang na magkita ko sa kabundukan. Nagpintay na! Uy, di ba kung sino pinag ayaw mag-isip ng sama niya? Nakakaw mo. Wa ka na mahigugma na ang atong anak. Ay, gugma? Ay, gugma siyang atoy? Ya mis labios tienen ganas de besarte, con grande arte quiero abrazarte y disfrutarte. Agua, lentamente muero como no te tenga. Ako laos na naglain? Oo. Ikaw, sige na. Pahuwayin na ako na bahala ng lalim sa kita. Okay, ha? Makita na yung sa tingin na rin. Okay, ha? Inumog tanggal, ha? Unahan mo lang muna, ha? Se me gusta. Sige lang. Ligo onti ka ha. Kinahanglan pag magligo, ako kang kapuhan para humukay ka. Para dali na mo uga ba? Ako ka kapuhan. Ha? Hindi ba yung Pusang ka! Pakuyawan mo lang tani mo? Sa pakuyawan, ha? Kisa tayo na yung ligoon, ha? Kisa na yung ligoon, di ha? Ha? Itong pagbabahan, kisa tayo mong kisula. Utana ka kasi ang istorya, ha? Ang atong tanom, atong kaistorya. May kaistorya ka na noon, hapit na mamatay. Wa may bubo-bobo. Ikaw ang asawa ka, babae ka. Ikay mamumo. Saya ko pa, ako'y pabubuo ni mga imo kung gusto ko papangitan ni Juben. Itang Juben. Nya kay man Juben. Ngano ikaw siya ni Pauli dire? Hen ang anak mo. Da, abot ay. Hain tong bataa. O man dito sa parkingas motor. Amo to gasa to padung oy. Ikapoy na ko pinangita dito. Ay pagkapoy-kapoy din ha. Dito das parkingan sa mga motor dito sa Balhabal aton mag-standby dito. Wala ni mukit dito. Kunwa dito hala. At ato bukid ka. Sak ato dito sa bukid kay basig ato dito. Basig nanakop to kapanapan. Say, usa na ko pagapanapan. Ang atong anak. Manggaw magkaamahan na ka oy. Oy paminaw sa ang atong anak dunay problema. Ipaugay ra mang yung agaw bambina. Kay dunay problema ang atong anak. Ayaw okay ha. Ay go ba sige skot ana okay? Gilok mi ang unod ko nang miskot ka ko kay okay. Ya ba ka? Saba di ay. Kung asa man si Juben, imo ng obligasyon. Kay ikaw may inahan. Obligasyon sa inahan nga pagitao niya asa ang iyang anak o iyahang sultihan pangutan o kung siya problema siyang anak. Kaya kung amahan, ikaw lang kumutambag. Sabot ka. Yung kasama ko doon pilimon? Hoy, Oh, hanggang ba ay kung kasabay ha? Dito na bitaw ko, nangita na bitaw ko sa itong anak. Wag lagi kong kakita. Ano sagot? Ikaw ba? Ikaw na to'y amahan. Hanya, lalaki ng atong anak. Kamu na to'y magkasinabot. Dili ikaw na to'y nangita dito. Ikay tambag dito. Pero ba ba o dunay sakit ang atong anak? di sakit. Si Juben doon di sakit. Oh, Taka nagagngal ang baba mo. Nga nung ko daw masakit si Juben nga. Kada ko atong kaon. Dako mo itong kaon ako. Nga kayang may yung awas. Basko. May magbaba. Subo. May mamutabi. Kung siya may sakit niya. ubasin ba gisakitan sa dughan? Kay kita na ba ko ato, kausa? Nagsige kinuktok niya. Usahay mo katawa. Kasi pag kung sige problema sa tong anak, no? Nang ikaw tay sulti. Kamoy pagsulti kay amahan mamong anak. Ako, Be. Bilisod ka, sa'yo na, ni. Yan, laki piso. Piso. Hey! Oh, sabaw kong iuho ka. Uy. Ha? Uy! Oh, ano na? Hoy! Sila ka mag-thank you na ako?
Nga mag-thank you mo ko nimo. Ikaw may dool. Ikaw ba? Anong balita man kayo kanako? Ha? Dito masag ka. Hindi pagbayad sa utang nga. Ano ko'y utang? Ikaw ba? Wa yun na nimo ka ng pong utang kabubuto, no? Lahi ng utang kabubuton. Kaya di na magpabayad og kwarta. Naawa ko tayo magibuhat. Ipabayad pa ni mag 2,000 akong amahan. Pero pa ko mo. May pa si atoy ni mo. Eh, ayaw sigis ko nangat ko ya. Kapag traso na ko. Bida itong bata. Traidor kayo pag-abi ko. Tingnan na nakaingon mga nga trader si atoy ba? Kabutan ang atoy? Ganda na pa. Dah! Pan yung pan? Dara kang pan? Nanay, bigkiri-kili dahil. Ba't ko? Ina, ikay bayad. Huh! Buti na gano? Dili atoy. Atoy ya, atoy. Dili atoy, okay? Huh! Wag ka. Abot na ninyo. Maldito jud ka oy. Wisad jud ka. Di na ta magstorya oy. Hoy! Hoy! Asa ka, oy! Hoy! Asa ka, oy! Hoy! Tiriyang. Ay kong ingna nga doon ay sakit sa utok si Juben, ha? O sa'y mo kalit lang istorya ng kadlag katawa. Bitaw na ako! Ano na sakit sa utok? Ayaw ginagkusulti! Kasultihan, di ka tiriyang! Wapay ka taon sa mong kaliwat ng doon ay sakit sa utok. Sa kistuhan may akong giingon. Yang ano na yung magkanga mo kalit lang yaw-yaw, yung kalit lang katawang siya raw sa. O sa may tawag na mo sa tawa. Kuya, maghinuktok basad. Basta ko nung sakit sa dunggan. Nya, mo kalit o katawa. Oo. Pero, Sutiro. Pilimon. Uya! Basin tunog may sakit sa utok atong anak, no? Na! May mukalit man siyang katawan. May mukalit siyang hinuktok. Sakit sa utok? Daghan na ta. Ha? O si daghanata? Uy, Pilimon ay pangamong, ha? Wabaya may kaliwat, ha? Nga na'y sakit sa utok. Sa garas ako naman yun, no? Sakit sa hubak. Kami di ay, naaday na sa mong kaliwat ng sakit sa utok. Oh. Ang kasagaran na bang mamatyan sa mong kaliwat, almuran na sa sakit. Maorag yun na. Maorag yun na, namatyan na mo. Pero ka sakit sa utok? Ha? Never! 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 Almuran na sa namatyan sa mong kaliwat. Yan, dito mag-iskot na. Koko, lakaw dito balik. Suruyag balik pagita si Juben. Og di na mo magkitaan, balik ako rin eh. Kaya ako na siya mangita. Basta mo rin man eh. Wa sa mong kaliwat, ang masakitog utok. Ha? Ha? Ikaw tanong ka. Di ka mamuha. Masakitog sa utok. Ha? Kung mas mo ipapangita og usab, uy! Hoy, Pilimon! Bantay ka bitaw, ha! Kag unsa ka din, ha! Ako yung musuko og pangitag balik ditong, Juben! Sig magte-test ka diha! Ha? Kinsa ka ni mga patay ka na po ka inguno ni mong pakaligoon ni mong karahungan ka! Kisa may text sa'yo. Iwan mo siya. Pagka-text na ng cellphone. Kumo, kabubuan lagi ni Moy. Kuhain na ng pagkabubuan ni mo kay tiguang na ka. Aw, kitang duha. Sige, pangabubo. Anong way klaro? Ato si Joy. O kuha dito. Apas ako. Kaya ko siya pakita. Jai! Sige, pangabubo. Bantay bitaw, ha! Bumalik ko! Pakitag Juben, ikaw rin balita, ha! Sige, balik dito. Tapos, Where na you? It na you? Aray, oy! Sakit ka! Ayun na pagkita na ko ha. Katong imong uyag ato ba nga? Baragon! Kasi manggod ni mo! Di ba inuro mo tingag tubig? Hiskot pagkaguyab! Unsa na ka? Aksyon nagkablaka ni mo eh! Basta makalagot ka. Makalagot kay ka. Basta ay napapadol ako. Ay napakita na ko. Ah! Ay, tapos sa maasig lakaw lagi ba?
Upahin ko sa utang! Abuti mo ay pariyon ako. Litaha, bihan. Bayad utang. Biskut ba uyab? Hasul-hasul! Libog! Eh! Jubel? Anak? Jubel? Jubel? Nak? Jubel? Dong? Dong! Nga naman ka, Dong! Oo, sa may problema ni mo, ha? Jubel! Anak! Jubel, naon sa man ka, Dong! Dong! O sa ba tayo mo problema, Dong? Dong, paminawa ko, ha? Kung sa man ka na mo problema, itan ayaw iluong, ha? Andam ko maminaw, isultin ako at tanandong inahan ko ni mo. Ha? Makatabang ko ni mo, or mapag-aanak ko ang imo problema. O sa ba ang problema ni mo, Dong? Dong! Dong, kapirayan ko! Sa man ka, Dong! Usa ba imong problema, ha, bibi? Ipabuhagay ng mama, Dong, bisulti, oy! Naunsa ka, oy! Ako, anak! Itaon! Dong! Ayaw itaon, anak, Dong! Iputol na ra ba itaon to puno as dul-dul ito unahan, Dong! Hoy, Adel! Itutukan man higmayin ang kwarta. O sa man, nag-ampo kang mulaghana. Hoy! Adel! Ay, papa, sa... Uy, ano singgit di pa? Makuratan sa punin mo. Maglibog man ang kuntani mo. Nagsige ka mag-utotok ng kwarta. Pa, ikaw isuksukan ng kwarta din ng gabi eh. Oh, din eh. Ha? Paglitanon na ba sa kula? Kwarta. Ay, oo! Ako! Ako nagsuksok ka ng gabi! Ako lang kwarta, ha? Kasi kwarta! Uy, tatay!
Pagtanong ko no, usa man ka? Doon na ka kwarta? Nagtuon na ka panuik na kong kwarta, ha? Di pa tibakan ako ni mo na yung kwarta? Pagtanong, sunde! Ay, kuha-kuhaan ba ka ng kini bang kwarta nga? Hindi ba? Kita yung sok-sok na ba? Murag ako yung nagsok-sok na gabi. Tapa. Ikaw nagsuksok ka na na gabi eh. Karoon dali ka, Koy. O sa bagyan, nagtuon na ka tago kwarta na ko, ha? Ha? Doon na kang ilimod ka kwarta na ko? Karuhan na! Kuha ka lang. Sikon ka na! Kuha ka lang. Susay ko sinod! Hindi mo na kutagot-tago ang kwarta! Ha? Ay, ano lang gumupag-away ang kwartahan, ma? Ba? Okay sa may dili masakulag, ha? Ha? Gahapon, nangayo ko niyang ipalit og bugas. Pero giingnan ko niya, hala, pangutang lang dito sa sayas. Kaya ba pangutang ko? O niya karon maabtansi ka? Mugisgot kag kwarta gisok-sok ni mo? Sabot mo sabot ka niya, ha? Tago-tago ka ng kwarta? Para usawa ni mo kwarta? Ha? Natuyo na ni mo sok-sok? Ha? Kuha ka lang. Aron dili na pumakot ni mo bolsa, mo na? Kuha ka lang. Mo, di ay, naway kwarta imong bulsa. Kahit di ay imo na panuksok na skili ng kwarta. Wala pa ko kumagulakong na ko yung... Una, kaya? Ay, hosto! Kuha niya. Dili di ako yung sok-sok ang kutahan. Karong ba ko na kinumdum? Wala kay kwarta gabi. Eh. Kitang tanan, doon ay katungod ka masayop. Apat labaw lang doon tayo katungod pagbakwit sa mga nahimot ang sayop. Dili kayo iba na napunan ang mga sayop, paghimo pagdaghan kayong mga bakat. Kaya kung dili magbago ang tao, di magkabalik sa gigikanan. Labaw nang, dili magkaabot sa pagulungan. Ako si Ray Boris, ay napusamban nga, Kaldo.